and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Kakanunon kag mangga nga hilaw? Basin og mabdos ka. Unsa? Ako? Mabdos? Mao kani pagtuo ko. Kay ang babae nga mabdos. Mura man nagkasukaon. Unya, hilab ang pamati sa ginawaan. Unya pa gyud, gusto nga mukaon og mangga nga hilaw. Gusto? Basin tuod ang mabdos ko. Kay wala naman ko tunghay sa pinuwan akong sakit. Mabdos kitigali ko. Nagsabot ko sa bunga sa among pagpinahalay ni Rinan. Bueno. Aron masiguro nato kung mabdos ka pa gyud. Ah, bebe, paduol na ko. Paduol na ko. Ikapon ta ng tiyan mo. Paminawon ta kung doon na bagyo'y bata nga nagpitik diya sa mong tiyan. Suhi man ko. Ha? Sige na. Dool ako. Dool din ako. Ug walisan ang sinina mo. Kay ipaduol ko ang akong dunggan sa mong tiyan. Paminawon ko kung doon na ba'y nagpitik diya sa mong tiyan. Dili ko eh. Ang ako rin ba na ang gitugutan ko nga muhikap na ako, no? Pala ka diya. Dili gid noon ko magpahikap nimo. Lako na, pangitain ko manggang hilaw pagdali. Kay kanuno na kayo ko. Amaw ba'y hanay. Nagtuo tingali siya nga nagbaka ko. Tinuod na ba yung nga suhi ko? Kay dito lang sa amo sa probinsya sa Mindanao. Duha na gani ka mabdos ang akong gipaanak. Swerte ka ba'y hana ka? Kay makamao nga manabang ug mabdos kanimong gikauban. Kung dako na ni imong tiyan dinis bukid, aw. Ako na lang mo paanak nimo malditaha ka. Hey, mangga. Nangita na kong mangga nga hilaw eh. Kaya basin og makuhaan tong tuntang dako. Kundi makakaon og mangga nga hilaw. Wala. Ubay-ubay na to na. Dagan tong ipang taga ko nga mga mangga nga hilaw. Ug doon na sa mga hinog nga giit sa kuha ng kasagbutan. Okay na to. Manaog na ko dinis punuan sa mangga. May gani kay nakakita ko punuan sa mangga da. Ngay daghang bunga nga hilaw og hinog. Matagbaw gyud turog ka og mangga nga hilaw ang malditang dako. Magdali ko kay basi mitok ka sa tornilyo adto. Makauna-una sa tug ikyas. Magdali ko. Kay moro ba sabog kauwan da. May agir kaon sa manggang hilaw eh. Hindi ko na lang hikapo ng tiyan mo eh. Kay klaro na gyud kayo, numabdos ka. Ay, yay, mura gyud kauwan nun da. Hoy. Ay napagawas din ining gamay nga lango ba? Nga tong gihimo nga hideout. Aron di ka mabasa sa uwan. Natuwa na. Ibundak na gyud ang kusog nga uwan. Alala, ang akong sinina og shirt nga gilaban sa pagkaniya. Basi mabasa to, akong kuhaon. Ha? Hoy! Ako na lang kuha to, hoy! Hoy! Mo gid ay. Siya gyud nagpasinguan ay. Iapi na lang kong kuha sa akong mga uran ha! Nga ako sang gilaban! Ay, suga ning uwan na da. Pero, wala ni problema. Niya mi ining gamay nga langog mong pundo. Di mi mabasa din eh. Unsa? Mao ka na pa, Paulo. Ang gihangyo doktor nga nagatiman ako. Nga mugawas ako sa sunod adlaw. Oo niya. Unsay sultis, doktor? Dili pa ko na masiguro. Yan ako na kong check up nag-usab sa sunod adlaw. Kung pwede na ba kong mugawas. Renan, kung dili pa gani dyan pwedeng kagawas ka, ayaw lang pamukos.
Tingali, mabugat ka kung aton mo ang pagawas. Mura mo magluya ko din sa ospital pa. Gusto kong adto lang sa bahay magpalagsik. Gusto ko mabalik na ako kalagsik. Aron kasugdan ko na papangita sa kong asawa. Gimingaw na ko ni Jonis pa. Gusto ko na siya makita pa, Paulo. Mubali ka na sab sa ospital, Wa ka gyud mo tagam. Nga ginispatsar ka naman ka, ha? Ni Adtong Rinan, ha, Kriste? Dahil kog mamang ko, Dad. Busa dawaton ko na lang ang tanan niyang mga masakit na sulti. Nag-usik ka lang sa imong panahon. Wa na'y gusto nimo ang maong lalaki. Busa kung ako pa ikaw, kalimtan mo na lang siya. Pangita og laing laki. Si Renan lang ang akong gihigugma. Siya lang ang akong higugmaon ug wa day lain, Dad. Busa pagkamatyan ko kining gugma. Og nasayod ko nga may pagbati pa nako si Renan. Busa dili ko magpakawa sa kong paglaom. Tarunga lang yun ang imo mga lihok, ha, Kriste? Nga dili ka mahasubay sa hiwi nga dan. Ayaw gyud paghimo og dautan nga mahasupak sa balaod. Buhaton mo gani ka na. Ako gyud mismo ang mangunay sa pagpabilanggo kanimo. Timan ka na. Daddy, layo na gyud sa tinuod nga mahitabo ng gisulti mo. Kung dili magkadawat ako og balik si Renan, dili ko maghimo og dautan niya. Tungod kay mahal ko siya. Gigugma ko siya pag-ayo. Busa dili mahitabo nga maghimo ko og dautan nga to niya, Dad. Gipasidan ang talang kang daan. Ako'y tao, Kriste, nga dili gusto og binuang. Busa ayaw gyud pagpakasayop sa imong mga lihok. Hindi panugnaw man ko. Oh. Sa manitabo ni mo, ha? Day? Tugnaw. Tugnaw kayo. Hindi panugnaw ko. Nagkurog ka tuod sa katugnaw na. Ba, sige, lantan ka. Di ko na, be. Ikapon tayo mong agtang. Oh, ginoo ko. Kainit ko ni mo. Gilantan ka man, day. Sao nagpasinguan ka mo ganiha? Mo nga gilantan ka? Kadit, tuway akong kasunin sa jacket. Isolog to. Kadali, ah. Ipanugnaw ko payo. Makarason. Papa Manuel. Oh. Diara ang kasunin sa jacket. Sige na, isolog tayo niyo. Aron mawa ng pagpanugnaw ni mo. Sige na, isolog tayo yun. Sige, dini ka lang, ha. Kay magdaog ko. Aron, mainitan ka. Mainitan ang tibok ni mong lawas. Og mainitan nga tong gipunduhan din, aron makaduol ka sa daob ug di ka panugnawon. Na, dako ng daob. Sige, paduol diri gamay, be. Aron mainitan ang lawas nimo. Paduol diri og gamay sa daob. Dali na. Unya, unsa naman? Gipanugnaw paghihapon ka? Dili na tanto. Kay init man ang daob. Unya nag-jacket ko. Unya nagkarsuni sada. Sagdi lang. Ugma mangita kog mga dahon-dahon nga atong malaga. Aron imong mainom. Wa mo gutay tambal dinhi nga madali-dali gud. Gawa sa mga dahon-dahon. Mihilak ka. Sorry kaya. Nagantos kay noon uban ako. Nadamay ka no. Ako
Ako ron nung daang angin nga mag-antos ni maong lasang ba? Kay ako ang puganti ug dili ikaw. Busa na kahukom na ko. Ugma, bahala nagmadakpan kung balik sa mga pulis. Buhi anti ka. Atagan ko na ikaw sa imong kagawasan. Tinuod ka, mister. Imo na kong katakan sa akong kagawasan. Laing adlaw na usap ang miabot, Manuel. Apan hangtod karon. Wa pa gid kita'y balita bahin sa atong anak. Corazon, di ta mapasol ang mga pulis. Kay silang tanan milihok man sa pagpangita sa atong anak. Apan, wa na gid kini nila ikita pa. Pagka makaluluoy sa akong anak. Hain naman gyud ay kasiya karon. Matod pa sa mga pulis. Duha na gyud kuno ang paingnan ron ni Junis. Kung buhi pa magani siya, wa na siya sa maong dapit din siya gida sa mga pugante. Nagkatabok na sila og layong dapit ug da si Junis. Ug ay kaduha, mahimo kuno nga patay na si Junis ug ilalang gilubong sa mga dapit una sila gipalayo. Ginoo ko. Pagkaalaot mo, Junice. Junice! Huy. Huy, mister. Bangon na. Matanaw. Ay, oh. Uy. Uy, hayag naman de. Buntag na. Taas na gid ang adlaw. Bangon na, uy. Uy, wa naman lagi kang magsulog ka sunis og jacket. Wa na kahilanat. Kadali ha, kay magkuha ko og mga dahon-dahon aron atong lagaon aron ipainom na ko nimo. Human ako og kuha, uy. Ha? Hala ka na ko og nakainom na sad ko. Wala naman sa gani kog luto para sa atong pamahaw. Usa? Ikaw ang nagluto sa pagkaon? Oo. Kay dugay man kani mata. Nya gutom naman kay ko. Human naman kani kog kaon. Ay, sorry ha, nga may una lang kog kaon nimo. Natug pamanggod ka. Unya, ikaw, wa na kahilanti. Naapay gamay, pero madana. Ako ganin irong ikaligo sa sapa aron maplis ko ang pamati ko sa akong lawas. Salamat kay ha. Wa ko magdahom nga ikaw ang nangunay og luto sa atong pagkaon. Ug pangandam. Kay karong hapon, buhian ta na ka. Hatagan ko na ikaw sa imong kagawasan. Kuan, kinsa ganito yung ani mo? Alvin to, no? Mao man ang nabati ko sa imong mga kauban katong buhi pa sila. Tagon kanila og Boss Alvin. Oh. Alvin ang akong pangalan. Alvin Moran. Ay, ikaw, kinsa ganito yung ani mo? Taw-taw na ta din nga nagkauban pero wa pagi ko makailan mo. Ako si Junice. Junice Labrador. Sige, Janice. Pangandam na. Kay karong hapon, ihatod ta na kaspatag. O human ko ikaw hatagi sa imong kagawasan. Iampo na nga unya ko ha. Kay basin mo na lang unya kini ang katapusan tang panagkita. Basin og humanti ka mahatod sa ubos. Ikasugat ko ang mga pulis. Og ila kong mapatay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!